Sugilanon nga naguluhan. Tambal hatod. Hay, tambal hatod. May usa ka man nagdi ayon nagpatambal ang iyang asawa. Ug karon gidala sa mananambal. Pag-abot kay ang iya ramang asawa may naisakit, maoray gipasaka sa sulod sa balay. Ug karon ang iyang bana na niid lang sa ilawom silong. Ug mao ni nahitabo. Gipahubo sa mananambal ang usa ka babae ngayon tambalanan ug karon naghubo pod ang usa ka mananambal. Og ang istorya sa mananambal kung dili mo tuman ang babae, dili sa maayo. Hoy! Karon nag-usap og unsay giusap sa mananambal og gipatong sa iyaha. Ang babae dili unta mo sugot kay bati ang estilo. Karon way nahimo kay gusto man siyang maayo. Gipatong sa iyahang kaugalingong armas ang usa ka tambal sa mananambal o gipasod didto sa babae ngiyang gitambalan. O karon ang istorya sa iyang bana sa ilawom. Mao kini. Sus, kung dili pa na tambal, lahi naman gina ba?